di ami karon diri sa Coffee Madness diri sa Liluan. So part gyapon ni siya sa Tayud guys. So nindot kay lahang area diri guys kay maka-overwhelm. And then na diri siya makita sa mosulod ka sa iskina diri sa Parola Construction. Anya na diri siya sa right side na butang. So nindot kay lang view guys ato sang sudnon no kay para makita ninyo ang ilahang area. So mo ni lang entrance sa Coffee Madness no. So they are open 2 PM until 10 PM from Tuesday until Sunday. So nindot kay lahang kuan diri serving guys kay mo serve sila og pizza, coffee and pasta. So different kinds of your favorite food jud no sa pizza, pasta and coffee. So diri mo nila lang parking area or ilang parking lot. So nasa lay bamboo tree nga ilang gibutang sa entrance no. So nindot kay lang area kay dako kaayo. So bisan asa ka diri mo suksok no, maka chill jud kag maayo, maka relax ka. So diri sa unahan diri nagduwa sila Zach og iyang mga friends. So giganan sila diri kay nindot pa ilang area kay na Bermuda. Then every suksok guys. So pwede ka dito mo ngadto no. So diri mo na ilahang serve chilled no sa ilahang food. So nindot kayo ang ilahang area kay kung ganahan ka mag inusara na po diri lingkuranan nga nindot kaayo no. So diri nianhimi kay gi-invite na mi sa uyuan sa ako ang bana. So mo na siya si Pastor Christopher Tawan. So mo ni sila ang mga students nga nianhi. So ning time guys nga nagmentoring sila. So kani siya mo ni amo ang school treasurer si Ma'am Presida Umilig Tawan. So kani nakakao man ni siya ang amo ang school admin si Mrs. Loida Pyle. Ag kani nakakao mo ni siya ang amo ang pastor and school teacher si Christopher Tawan. So kani siya mga students ni diri ang mga nakauban na mo no kay para pod maagan pod og higayon nga mabanding sila no. Kay mana po ni ang ilahang last guro nga mabanding nila no kay last year naman ni sa ilahang second semester. So kani akong gikutaw-kutaw guys mo nang ilahang pinaka the best nga akong natilawan nga strawberry milkshake. So very fine kayo ang ilahang shake ani guys kay inighigop nimo di jud ka tilaw og kana bitong mga tibul-tibugol nga ice. So ang uban ani kay naman jud tibul-tibugol kana ilaha kay very fine jud kaayo ang ilahang shake or ilang milkshake or strawberry milkshake. So kani time guys ang naglibre na mo ani si Manoy kay kani si Pastor Christopher Tawan uyuan man ni siya sa ako ang bana nga si Jaime Millapis no. So mani siyang time guys nga very thankful kaayo mi nga nakanhini sa Coffee Madness kay first time po ninamo siya nga nasuruyan diri no. Nindot man kayo ilang lugar diri, ilang naplastaran. Ang from sa sulunon guys kumungan himo dool jud kayo siya gikan sa iskina sa Parola Construction Supply no. Padulong diri sa Tayod. So kani ang gitilawan nga pizza guys, nindot kayo siya kay kanang murag tuna man ang kuang natilawan gurani nga flavor. So lami kayo kay humok, dili siya gahi guys, nya daghan pa yung kayo sa og mga sagol no. So tan-aw lang mo guys unsa na akong gikangkaon dani. If you have time guys, you can visit their store or their lugar no. So don't forget to like, share, and subscribe sa akong video para ma-share po nato ang ato ang banding. And that's all for today's video and God bless. Bye!